Maayong buntag Pilipinas, maayong buntag dakbayan sa baybay. Karon ikasiyam nga Nobyembre 2025. Bagyong Tino may resulta sa pagkadagma sa mga poste sa kuryente sa Abuyog, Leyte. Jane Leonor para sa dugang nga impormasyon. Natumba ang pipila ka mga poste sa kuryente sa munisipyo sa Abuyog, Leyte tungod sa pag-igo ni Bagyong Tino ni adtong ikaduhang adlaw sa Nobyembre. Sumala sa mga residente, gilauman nilang mulungtad pa sa taas nga panahon ang pagpahiuli sa supply sa kuryente tungod sa grabe nga kadaot nga resulta sa maong bagyo. Sa pagkakaron, ang pipila nga kasikbit nga munisipyo ang anaa-anay kuryente samtang nagpabiling gihapon nga walay suga ang kadaghanan sa mga panimalay sa Abuyog. Kini si Jane Leonor nagbalita.